Mateo 24:14. Kung kining maayong balita may tungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya maabot na ang katapusan. Amen. Sa bisan asang parte sa kalibutan, ang mga magwawali, aware yun kaayo sila sa ilang pagpangwali, pagpangmatuod, o sa ilang pagpanudlo. May tungod sa katapusan sa kapanahonan. Amen. Doon ay daghang magwawali nga gimedyo nila ang pagwali may tungod ng gitawag o end time prophecy. So, ilang gitun-an kung unsa ang mga panghitabo o unsa ang mga mahitabo posible nga mahitabo sa unahan sa malabot. O kini nagabase sa naisulat. Unsay giingon ni Jesus sa atong gibasa, o kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali na ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod sa tanang kanasuran. Pagpamatuod. Kaya ang pagwali usa kana ka pagpamatuod ug unya moabot na ang katapusan. Unsang klase nga katapusan ang gipasabot ni Jesus? Katapusan sa kapanahonan. Dili katapusan sa kapanahonan. Katapusan sa kaluwasan. Ay, okay. Katapusan sa gitawag o ang salvation is grace. Salvation is grace. Amen. Oh, so diha matapos ang grace dispensation. Doon ay daghan nga gamit din pero ang pangutana, natumbok ba ang kamatuoran? Nasabot ba nimo ang imong gibasa uban sa imong pagtuon? Natugkad ba? Kay kung imo lang sabton ang imong base sa imong mabasa, mabot ang katapusan, that is not the end time. And then, mo follow na yun ang eternity. No, dili. Napaidagang event. Doon na paidagang event. Antod niya moabot ta dito sa gitawag of Bride of Christ, the New Jerusalem, the new heaven and earth, and then dito na mo reign eternal. Eternally na siya, eternity. So taas pa. Naapa ang pagpagmuko. Nga gitawag og white throne judgment. Nga gibuklad ang the book of life. Nga si bisan kinsang ngalan dili magkaplagan sa basahon sa kinabuhi. Siya itambog ngadto sa linaw. Tawag na siya, doon na siya general resurrection. So, sa gingaw niya po sa Pablo, Pilipos 2:12, panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Uban sa paghadlok o pagkurog. So, ang angay na itong buhaton, gikinahanglan ang matag-usa nga mag-aanda. Praise the Lord. Kaya kung ikaw dili ka andam, moabot ang mga panghitabo nga wala ni mo dahuma, kung dili ka man andam, kung sa may butang nga dili ni mo madahom, kamatayon o ang buta. Di yun ani mo madahom. Nga naman, sama sa kawatan. Ang kamatayon sama sa kawatan. Daghang mga butang nga masurpresa ang tao ni anak. Oh, baskog ka karon, unya patay na. Galaygay ka karon, pero taas pa ang imong kinabuhi. Gantos. So dili matag-an ang kamatayon. Karon dasig ka karon, ugma luya ka, moabot ang mopadayag ang Ginoo ngadto sa kapanganuran, bilin ka. Oh. Karon luya ka, ugma dasig ka, nagpasiguli ka ngadto sa Dios.
align ka sa Ginoo, luwas ka. Amen. Yun na. So, matod pa ni Apostol Pablo, kinahanglan andam sa tanang panahon. Amen. Season or out of season, may kahigayunan ka o wala, kinahanglan andam ka sa Amen. tanang. Praise the Lord. Amen. Mao na mga igsoon nga sa atong pagpangalagad, matod pa nila kinahanglan gyud dasig. Okay man. Paulang. Oh, okay man. Kay madagayaon gani. Dili na naigingon nga kung madagayaon ka, dasig ka. Kinahanglan nga andam ka. Madagayaon sa buluhaton. Daghan man nagmadagayaon sa buluhaton pero di dasig. Ngano man gihimo la nimo nga routine. Girutin na nimo. Kaya ang dasig bisan og wala pa ka diha, igir na yun ang eagerness ba? Eagerness of permit. So, diha, sa walay pagbantay, anak ka mapukada. Ingon si Apostol Pablo, Des Corinto, basin siya nga Dahog. nagdahom nga maayon na niyang pagkabarog. Magbantay, basin mapukan siya. Ha? Kaya ang gingon sa Biblia, ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 4:6. Karon kining tanang mga butanga, mga igsoon, akong gikapadapat kanako ug ang Apolos tungod kaninyo. Aron nga pinaagi kanamo ingon nga mga sulundon kamo magkakat-on sa pagkinabuhi nga dili na may saylo sa kasulatan. Amen. Aron wala kaninyo magpaburot sa pagdapig sa usab, batok sa usab. So giginahanglan nga align gyud ka pirme sa kasulatan. Amen. Dili magkulangan, dili may saylo. Diha sa kamatuoran. Amen. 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 So, oni gikinahanglan alang sa patakusa nga ang atong pagpangalagan gikinahanglan gyud nga may sibo kung unsa ang programa sa Dios diha sa atong kaluwasan kinahanglan ato kanang matumbok ug dili tanpa. Ang saad sa Dios nga kaluwasan dili sa kadaghan, Amen. dili diha sa imong Praise the Lord. diha sa imong kaugalingon sa tagsa-tagsa kay ang kaluwasan sa atong individual nga pagpanitan. Amen. So kana mo'y atong masabot. Amen. Kana mo'y angay natong matuhog. Kana mo'y angay natong ikinabuhi. Praise the Lord. Aron ang atong pagpangalagan may subay diha sa lagda Amen. sa kaluwasan.